Yes, mga kasama, maayong adlaw na usab ka natong tanan. Ni anasab ka karon dagpadayon sa paghatag og grasya para ngadto sa tumagasuking mga tigpaminaw nga masakpan nato nga naminaw sa ato nga sibihanan. Plus, masakpan po nato nga ang ilahang detergent powder nga gigamit ang produkto nga iya sa ACS. Okay, ni ay panimalay mga kasama. Mga adlaw nay. Ano po? Nay, kisay pangana to. Si Emma Bertudaso. Unsang istasyon na nang ginapaminaw diya sa sulod nga nagtingog nga radyo? Business eh. Business eh. Oh, bidabingan no mangyod nga DXDC man ang ginapaminawan sa pamilyang Bertudaso. Alam ka na mga balita, mga drama, hangtod na maghapon. Hantod maghapon. Hangtod magabi. Hantod magabi. May dungay nagyugang kapaminawan DXDC. Tugay na si Rusa Rusop ako nakaran. Ang di basta-basta no. Certified listener magyug ka sa DXDC. Kini nay, usa man dinay. Kana day magigunitan. Mao na nay ang atong Pride detergent powder anti-bac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Dawat ang imong premium na nagigikan sa DXDC Arimen Davao. Nananay ha! Unahon ako gatag nimo ang ato ang grocery pot isabak na ni Nanay Nining ha, di basta-basta nanay oh. Kung ipadawat ko nimo ang usa ka sako nga bugas sa nanay oh. Woo! Atong ihatag nimo nanay ang ato ang kining face mask nanay ha. Depensa sa mga virus o guban pa. Sunod nanay, dawata ang atong cash prize. Nanay, dawata ganay. Gumay ka nanay kay ikaw nagagamit sa atong Pride detergent powder. Nanay, para padayon ang imuhang paglaba. Ni nanay ang usa ka bag. Di agyod pertindaghanan na nanay. Pride kalamansi. Ayan, hasbin. Okay, detergent powder nanay. Linis ang labada. Knockout ang bakterya. Sunod, ni nanay magkakasama ang atong souvenir shirt nga naitatak ka Pride o nga naimarka sa DXDC kumasap sa ACS. Salamat kayo ni mo Nanay Ninita ha? O sa basulti ni Nanay Ninita. Daghan kay salamat sa DXDC. Tanan nga panghatag ninyo. Salamat. Salamat kayo. Kauban si Nanay Emma, diri kasama sa may IKP Agdaw ng ato sunod sa Davao. Kauban ang kinatibok ang team sa atong ACS Hulika. Ako si Radyo Mandudong Rinlo Basboga, Tatak Arimen. Sa radyo mo, Arimen.